Ay mga kaupa, madyong buntag din yung tanan, madyong oras sa tibuok kalimutan. Adlaw na dayron nga Bernice, guys. April 10, 2026. Hindi, kumusta naman mong tanan dihaan sa medyo pamahaw. Aga mas precious ron mamahaw na minamata na mas precious alas 6:20 pa. Hindi, mamahaw na mayroon na gamang pamahaw diha. Itlog. Oh, ka-precious na. Pero naapod may gulay. Kaya sila tayo sa alas 4 pa. Nagluto na. Hi! Hi ka dali. Hi! Dili ka mga anak ka. Nagluto na sa tayo sa gulay. Diya. Pinakbit. Kaya nagbaon man po siya. Si precious kay. Dito ni may siya mabuntag uwan ni si Jay itlog. Muna. Niluto na ng itlog. Kamu diha guys, ang sa yung mga pamahaw. Sita tayo dyan na itong gabi, mo uli. Diretso na to siya. Magramang kaluyan niya. Hindi na maabiriya ag motor. Kaya rama. Diretso na gijang biyahe. Diyan. Thankful ang grateful sa atong labang makalagam. Kaya gitagaan na po may laing adlaw sa kinabuhi. Bisan pa man sa kapit-os sa panahon. Kamatag hapon ni nga. Maadyo among pamati sa among lawas sa pagmata kay maadyo among pagmata among mga adlaw. Shout out day ko sa tanan nga kanunay gihapon naglantaw sa among mga videos. Gamay na naman na nabilin pero kay bawo ko sa kana mga tiglantaw nga mao gihapon ay sigig atang sa among mga vlog. Napitig pangumusta nga mo i-upload. Dahan ka dyan, salamat din yung tanan. Thankful gihapon ta sa kahitas-an kay nakasurvive gihapon ta. Hugat nga pag-ampo o diskarte karong nakasurvive sa ingaro nga panahon. Kaning inahan na ta guys, tigkaan na sa tagsalin sa atong anak. Manang paunahan sa natagkaag atong anak pero naisa may itong tiwason. Auspicious paigang salin yung itlog ra may gibanatan pero dagan-dagan na po sa nakaon ganahan nyo sa itlog. Ang vlog day das isang adlaw guys o gahapon day ganay niingan nga nako ni iro sig uwang saan ni amang iro sa mong silingan wa may tawag ila bidyan na wala sige banha gusto siguro mo gawas ba sa malagining deket-deket tum natang bahay na iro sa musilingan sa atbang sige na sa banha doon na napod banha napod pero gapon nagsigid sa uwang bawang nasigid to sa uwang gapon maho na dayta ninyo guys kaya mga gulay-gulay per me majunon na ka-healthy way matupasaban wa kung high blood di man jud ta high blood nag maka high blood jud nato kay kana ra man jud pang atong pagdasa atong batasan ay ba ni high blood kuno sig ka ginamos high blood jud ka basta di nimo yun do imong life nara ka ganahanag ang sa imong ginahanag nga gusto nimo unsa di nimo masunod mo na maka high blood nimo. Pero kontento ra ka sa adlaw-adlaw, relax sa imong mind bisan pa man sa panahon. Di man jaga ma-high blood. Naman di uban guys nga gusto jud masunod ilang gusto bisag arang isa ra ka buton sa langit mo nang ma-high blood na hinuon kasi nakarelate diha sa ingaron. Ya, pareho gud nang uban bisag arang apikihan na na di ilang gusto nilang kabuton mo nang ma-high blood na hinuon. Masakit na hinuon kay gusto man jag kabuton naglangit bisag di kayang kabuton. Dali anak. Ang kabasag mo ito. Na pag-iro nag-uwang na pod. Tuoy panaingan aba kasi gusto siguro na silang mo gawas or sa ijang gusto. Giuhaw ba ka anda o mo tao mo nang kasi sa uwang dyan na mangud siya sa sud, sa sirado ilang bay. Na sige ban na sig uwang.
Doon na rabada sa mga atbang mo na aram dengaga kaadyo. Akuan bitaw mo guys, nga nabitaw ingana, nabitaw mga taong ingana nga kanang ngay gusto ra bitaw sila ma-impress ba sa uban sa tawag na or gara-gara ra ba jud kanang murag garburo man dyan ingana nga gusto nga makalibre sa uban ngana, pero pag abot sa pamilya nga naman kahimuan jud paagi nga labi nagna kay pamilya nga galisod na pwede raman ta pagka mahimo paagi, pero kanay nga nahinon nga pa-impress sa uban, pagarbo sa uban bisag wa jay mahimo mangutang na naman dyan aron ingnan nga naaji kakuha ni pakita bisang grabe na apikihalam arong ingnan gihapon nga naaji kwarta kasi nakailang ingana guys. Pero ako sakad pa man sa una bisang sawa pa ko'y anak gusto jud ko maning kamot para hana-hana ko makatabang ko sa pamilya, di jud ko ingan nga mugasto mo pagarbo sa lain kakaila ingana wadyo na sang buot ng ingana kaya gusto ra ko nga aghang pamilya malipay pod ingana ug na ako'y kalipayon malipay pod sila ingana, pero nga may okasyon gusto pista mangutang para laman jud garbo ang inan nga nadya ka pakita sa mga silingan baron or sa mga kaila wadyo na sang bokabulary ng ingana. Ang importante na nga sa una magatabang ko sa mga pagumangkan nga sa ginikanan nga samot na karon nga na ko'y anak marag ato na naman dyan siguro unang atong pamilya di na nang pagbungga pa sa uban bisa nangutang nga da ito wa dyan na sang bokabulary ng ingana dani kay sa pamilya o namang galiway katabang di dyan ko gusto nga hapad dyan ipang bandilyo nga ingana nakatabang ko dito nila ingana. Sa bagay, lahi-lahi man dyan ng tao. Pero inga naman gani nga. Mapabungga-bungga ka, dyan maghanjo-hanjo. Raday ka kasi mong kahanjuan. Nga na. Huwag di na po na okay ra naman pabungga-bungga kag ikaw mismo na kay mahimo. Okay ra na para na. Pero huwag magpanghanjo-hanjo na magaling ka. Kautang-utang. Arong na ikapabungga. Murag lisod dyan na ingana. Di ko ganahan sa ingana. Di ko ganahan sa ingana nga. Maadura sa lain ang pag-abot ito sa pamilya. Maghanjo ugway kay kahatag daghan pa istorya dahil sa naman hinuni atang kwanda ni dahil mo ko ninyo guys kay wala po ko ilay ka content share po ko ninyo sa mga ingana manang na panahon nga makapost bitaw ko nga ay maingan daghan ko ko'y kaaway pero nagpahunga po ko sa akong gibate kay siyempre ahaon po ng Facebook di ako na yung makatungod nga ang sa hingi post lisod po dong laba-laba ko sa Facebook nga mo man dyan ay kuan nga aron makakontent ka nga na mo nang pasayloon na lang ko sa Ginoo kay di ko ganahan og tawo nga taas na bitaw pagarbo nga bisag wa na di mahimo ipaggusto dagi jang gusto bitaw nga na kay ako di ko nga na sa una og naman ko'y gusto maningkamot jud ko arong makuha na naho di kay magpanghanjo-hanjo na jud sa uban ja pagsun bisag wa jay mahimo nga pwede ra man unta pud di gud pagsun og wa jay mahimo nga na ja mukha na pud ko guys murag magpasabot ra pud ko gamay ba kay bisig nay makaingon diha nga ingana lagi og mga gamit nag ano di pud pwede og ato sa ila undoy di man pus undoy mo sugot og ingana kay kahibaw man si Jaog kisay na malit sa mga gamit. Uy, isa man na nimo kuha wala bantay ka di sa nimo kuha kasaban po ang tatay ana di sa man nimo kuha na dadto banhag iro basi na apoy malain na maingan nga aho ra baday tanan ang gamit si tatay may pangutanan og asa nagi ka ng mga gamita og amo pa hinuon og among kwarta jud og kinitaan ni jay nga na pwede ra pero kayba man siya nga sa aho ra nang dari isa kay sa una wa pa ko na minjer pa man lagi ka pa man lagi kasal daw pa ko'y anak mo dyan na yung pangandoy nga mo yung plano sa bahay na mo kay mamalagi dugay malagi na human naghang kaso kay natimingan man nga nag-pandemic dyan na utro na po dag status sa kuan sa labor
nautro na andiyan to ni abot nag korte ang kaso mga nadugay kasagaran dyan sa labor case mga 2 to 3 years na kinaduga dyan nagaliuban 1 year na kapin makuha na madinig ng kaso be ang banganan be Diyan kay mong ito na timingan nga nag-pandemic, nautro ang kuan sa kuan nga, matong skeletal ang kuan daw. Siyempre na daghan na ka kuan nga kaso. Di man dyan nga madiretso. Siguro plano po sa Ginoo nga ay hapag ko ni Jagi padaog nga na nakoy anak kay arong napoy madireksyon sa hang reward lagi ang tato. So mao to kay kung panganak lagi, nakautang man pud mi diha mga utang kay mga malagi tong sitwasyon nga da man lagi pud mi natigom pero kuwang ra bato nakautang mi. Anda sa pa nabayaran na to sa pagkadawat na sang reward. So plano man lang ginaha nga mupayat lagi po ko mga gamit ginagmay kay aron na po ko'y makita sa ang kahago. Dahil mamalaging madimulis man mi diri manang ato na laman na ibutang sa bahay kay matud pa ni tatay aho na di man kuno na ija basig na iwa makasabot ba kasi nakaingon nga anong aho ra tanan nung way katatay gamay ra po nang gamitan na kay mamalaging pagka dawat na sa reward na timingan po nga sig kaguba among tarisikol kay mamalagi tong dugay may nakabalik diri pag uli na mo naguba kay natambay magdugay murag gitiming ra pud sa Ginoo ba nga makadawat ko sang reward nga nanas precious pero mo lagi to namayad pud sa mga utang kay naghay mga kautangan uy mo na gigawas na makabuling hala makabuling na diha na anda gamay ra gali nahatag sa dato sa among udyoan nga nay atraso lagi ang tatay. Pero madyo na lamang po ito kay diha man po ko yung mga kanding sa una nga dito nila walang po kumabahay ni Diya sa pagpanganak na yung mga utang Diya mauto paadyo na dyan paggamay gamang bahay dito sa probinsya hindi naman ang tako angay mag-ingani pero gusto ra ko nga na makasabotong na nagbabot-bot hindi lagi ko ganahan nga ipahibaw pa sa tanan. Nandiyan matong pagbalik po na magikan sa Bohol, diba nang uli man dito. Pabaza to makabiyahe si tatay ning uli nang balik mi darig Disyembre, wa to makabiyahe si tatay hantod September na sa nakabiyahe 2025. Kay malagi tong guba agamong motor. Katunta pang gipaadyo sa mga motor, gibayad sa mga libor, gipalit pud sa mga pisa. Kay hibaan ay palagi to gingato, nagpahibaw pa si tatay nga dako na damages dapat din palit na lang tamig bagong motor si Jar man pinagkuan-kuan ang pud nagsaba so anda ko aming nagasto sa pag-adyo sa motor pwede ra gud taming makapalit og bag unang motor mato mao na tatoy pinaka savings na ho na para sa bata lagi kay lisod lagi natin anak buat pundo so unsaan taman nga kaadyo man daghan may nangaguba nga mamalagi panginabuhian. Hindi, siyempre, pila po ito kabuan. December 2024, taman dyan, September 2025. Makabiyahe kay Maltusig Adjo, nag-renew po sila sa isang lisensya. Kay mamalagi itong pagbalik na mo daris Manila, na-expire na ito isang lisensya. Daghan lagi po mga gastos, diri mi, way pangita si tatay, so magamit siya gastos ag uban na ag kwarta kaya nga magdi mi mga ano sa bata daghay mga kinahanglanon ni ngana sama to ni palit po ko mga gamit madyo na laman importanteng gamit man pud hang napalit wa mangali ko makapalit sa ahang gusto sa una sa wa pa ko mga anak nanta koy gusto sa hang plano sa hang reward unta anja kay mo laging di man natong plano may masunod naman sa ilaing plano ag kay tasan para nato anak na lang may gituman anja ako pud di po ko ganahan jud hang gusto may matuman unsa na pay laing importanteng palitanan di kanang na di ko ganahan nga palit ko nga to sang gusto unsa na paday kinahanglanon nga palitan para sa imong anak ja para sa bahay nga na
mga gamit dari anja nag-agam extension pod lagi dari kay lagi tong nanay bata anja aron na pay ka kuanan si Precious duwa-duwaan mo to giplano dyan na nga pabungbungan na laman ring ari sa gawas anja ipasiminto kay aron na pod siya kadagan-daganan gamay kay kaning nalagi ti anak kung ganahan ano ta sa atong anak mo nang sa uban nga laig na haran ni nagpasabot ra ko sa ahang side nga nga di good gali unta ko gusto mo palit og mga gamit kanang naging hawaan mi dire ja ug di pud ko mapalit basig di na hinong ko makapalit mahurot ra pud kwarta mao nang palit na lang man jud ko nga na kay kanang naging panahon nga hilig ganahan pud ta magkanta-kanta ja nga gamit sa nang speaker nga gamay kay naguba man kay bundak mang Precious so mo to ning palit na lang pud mi gingana speaker nga kanta-kantahanan kay tambal pa nas stress ng magkanta-kanta diya ka ng TV di na ang pinalit wala ko makapalit og TV sa ahong kwarta hinatag na sa maninay ni Precious kay daan to sa niingan nga kung makabalik na mi palitan ko ng TV maunang na TV palit anja at tugya po na mutagdang sa bahay kaya jud kunuhay ko ajud mi relokasyon dire may bawaan na ni pohon na napinite at man dyan may magpundo dito sa bahay nga maura to nakatabang po ginagmay sa mga umangkon di man naging mudaghan ng kwarta kay ato man naging gastuhon ug di gastuhon ug tigumon ra mudaghan daw po ko kaplano unsay maadyo jang negosyo dari kay ug di jud ko gusto magtinda-tinda guys kay mahimo ra lagi pong utang nga matiway ra sakit ras daghan kay malagi di mamaya kay nakasuway na malagi kog sa una gan sa J status diri dawa pud may nabungad pila ra pud kabuk ang silingan dari sa linya pila pud kabuk nga ninda sa duha tulo dato ko daras ubos naghanin na ninda dali sa pwedeng magkwanta dyan na tayo bata magati man na laman ta sa tang bata maadyo na laman na nakita gamay papaadyo ng bahay bisag nadyo pa dako pagkuwang pero maadyo na laman pwede na serado na nalida mga bintana medyo para sa una nga butong-butong ray gibutang da tarong na pag ang abuhan sa una pag uli na mo lisig kadyo maghaling kaya gabuhan may klaro lagi pod kay malagi po ning wa sila dito permi sa bahay nara sila po dito sa bahay sang manghod sa Cortes ulion ragbay o ganahan manawa jud matarong jud matarong yung bahay basta di punduhan manigiingan og pang gusto may hang natuman kay sa una na ba jud koy plano og madawat na naghang reward kay nalagi koy gusto nga para pud sang galingon sa taman nga diha naman koy anak ngo nang adto na laman padung sa mga gamit ni Precious ana nga walagi putong walagi pila yung pangita wa ka biyahe so nagamit yun namo pangonsumo namo kay mamalagi kay ba malagi mo sa among style sa pamudya dari paliton tanan dagkog mga bayran nun baga pudya squatter mo ramang paga pudya og village mao to hayahay gud unta ko og ahang kwarta aho pa di hilabtan daghan ta ko kwarta ron pero unsa man nga di man ko ingana ako jud siguro taong di jud siguro ko madato kay di ko makagwanta og pasagad mamay nagamit na mo ado pas motor dako pod halos naman ang tapod nagpalit ng tamig brand new motor og nagsaba pas Armando ijang may nakaibaw ang pod nagsaba sige rayon may gasto pa adyo kaya guban pa kuno og kwarta sa baji ijar jud kuno kwarta pero di man ko ingana bahala na wa man po ko naghanag kuan kay siyempre nagamit man puto namo da nabahinan pag gamay pag-ari sa iyang mama na malagi po itong nagpapalit kong kanding dito sa ilahan dyan na disgrasya man hinong pag isa ka kanding dyan isa pag ka kanding nagamit pag kay da ko nung pagigamitan wala ako di raman to paguganahan mag-istorya o ingani kaya di lagi ko gusto nga basig na pa may maubos pero sa hang side pod
gipasabot ra pud ko nga ingana. Basig na imo ingan nga ingana nganong dito ra sa bahay tanan. Yung pus Armando lisod man pud nga. Man pud tanan. Wa man si Jay sa panahon nga kamulo pa ko anang kuan. Wa pa na sila sang kinabuhi. Kamulo pa ko anang hiring na. Ya, si nanay man po'y nag-suportan ha sa una sa kamulo pa laging hiring-hiring. Ya, karon nga arang ko ana pud namo, krisis pud kaadyo. Mutang ra bagay badintahan pud si Jarong napay bahin pud namo kay mao lagi napay mga pag-umangkon dito nga. Ipambuhi. Pero di man siguro pud tanang panahon ingani, hindi pa siguro pud tanang panahon nga kami ra pinagkinahanglan pud mig na ay assist. Siguro na siguro pa panahon nga kami na siguro pa makalaguag kami na pa makatabang yan kung gani kay wa man ang gidahon nga mag-crisis di ay. A few moments later. Madyo gabi din yung tanan guys, nangatog na ba day mo? Nangatog na ba mo? Asa. Pag oras di ay alas 9:30 na. Si tatay ning abot din dyan alas 8:39 na. Si Precious dito ras gawa sige tambay ka naghuwat silang tatay. Pagka mga alas 8 kay niinga na magmuhigda na. Nakatuog na hinuwat. Dadi na mata. Dugay na po ni matuog ron. Didi na sa makuan bisa basa pag dyan tatay. Ganiha katugon dito siya kaman to pagpalis kay buntag man sa natuog. Tuog sa mga alas 11 dyan na matapos sa glauna. Manawa na siya makatuog pagkahapon. Katuog na dugay na pinatog ubalik karon. Tingnan mo to guys. Si tatay ning lakaw og alas 5. Gani uli og alas 8:30. Pila may imong dinagatan tay? Pwede uli 300. Diya gasolina. Hindi po 300. Nag-utang pa. Sa utang. Nalay ko na basahan ganina katong masahirog jeep. Naagi sa kunong nauli pila na to 150 na laman. Kay bondere ja krudo pa. 150 na laman yung linis. Aguban bitaw ron kasagaran des Manila nga nang biyahe jeep o kuan. Muli nag probinsya ag pamilya kay inisura na di na jud kuno mabuhi kay sa una makapamahaw pa kuno silang tarang ag karon kuno itlog na laman di kuno ilang sudan buntag utuhakon. Arang lood sa kadoy labi nagdakang pamilya lisod na galimi daring gamay raming pamilya sa kagdakang pamilya duha tulo na anak upat ba yan kami kay lisod na gani bisag si Precious gamay pa mo di jud dalim rong panahon na lagi pero pasalamatan gihapon kay ka-survive man gihapon mi kakaan gihapon maghapon ang bas mo kakaan man gihapon mig utan na pud mi ginamos madyo na jama sa toy atang marites og pasumbing ngayrong kang adlaw guys Utang nga 80 guys, pamahaw pa nito panihapon. Gihapon man to gipalit tong gulay. Jagi pamahaw ra mo ganja, jagi paniudto, jagi panihapon, jagi bawnan pa jang tatay pamahaw pug paniudto. Tipid ra man jud mi kaado sa kad pa sa una, di ba tay? Kuan lang man jud mi sa una og intayg na jay kwarta mo palit pud pa magsabaw mig baboy ngana. Karon mo na kay pati ka jud tipid na namo. Biski tipid drag sudan pati ka jud tipid na. Ara jud intaw nang inampo guys na di pa mahurot among gasol kay basta paabot mo kasi hindi mo barato pa nakasunod adlaw. Kasi hindi mo ubos pa kay last na hang palit gas February 28 960 ra to. Ja karon kay 15 naman. 1580 naman. Kaya mo na. Bugas sa putong sobra. Grabe. Pero nagingan nga di mo sa tamahimog. Magsige tag-reklamo. Kaya mag-ato man sa kinahanglanan. Gamitin man sa nato. Maning kamot na naman sa tag-maka kwanta. Maka-provide sa tang kinahanglanan. Kaya nga man po. Bita mo palit. Ang sama na nato. Nga
Maguling-uling pud mi dari guys, samot man ko pagka di man samot man ng pagka gasto kay pila ray uling di man na makaluto diretso dugay pa kang luto makabulingit pa ka ja nga nang dinalian kay mo sa lagi biyahe sa tay. Huwag ka naman pagkasulti, pero naman sa ang problema lagi karang mahalag, mahot lang ka, agwad sa kay pundo dito ka makapalit dadyo, naguling-uling naman pud ka makapalit man ka sa kaputos 30. Pero huwag ka ng 30, murag din ang agroji maluto dana. Kaluto pa ba ka na nagsuwa, o makaluto, prito-prito ra, itlog nga na. Di ba? Pero ulangan lagi po, dan sa, weird, kasi mga silingan nga magpuot-puot, naman ng pagkadari. Nagingan nga, huwag dito gihapon yung pasagdis kahitas, ang bisag muna-muna na aming gihapon na himog, kain ng gihapon. Ito na importante. Pikas. Na. Wow. Shout out kay ko rin doon ka na labi na sig panglanta sa mga video, mga silent viewers, pag nga dehilig mo comment. Kaya ba ko nga nag-atang yapon mo sa akong vlog. Magunalaman. Update guys. Kaloy na mis ginuupuhon, basta hindi pag ato na mis buhol ng tingig. Para makapahuway po may stress sa Manila ang inganing sitwasyon na karon. Daghan katong salamat ninyong tanan. See you again on our next vlog. God bless us all always. Peace be with you all always. Buyers. Bye-bye ka na. Bye-bye. Bye-bye. Good night. Good night. Good night everyone. Ikaw, ikaw. Good night. The plank. Good night, Tina. Good night. Good night. Tina, good night. Ang sa'yo mo good night. Good night.